So hi guys, maadjong palisinjong tanan. Bagong ligo. Bitaw, hala. Uwan. Ang panahon guys kuan. Kanang ngit-ngit. Nga karon ako naligo. Bitaw nahigda ra bitaw ko kay nang pahuway ra gihapon ko. Diyan na si Atan kay ito gabot. Naghimo din si Jaw kuan to kuha. Na Diyan, naiuban na ni nga order na amo na lamang ihatod. Na, hala, sumaron. Mati makunin mo kay taas ma. Hay. Uwan na jud. Kanang siya nanin daw kuan, nanin daw si Jaw kanang taho. Unjang naitabo na hugtong para pang tamis. Nainganda na. Atong syrup di ay. So, di naman tumahalin. Kung maninda ka guwait tamis, ang diyang gibuhat, diyang gihimo o nga nito kuha. Hindi. Paday nga ni, kuhaan ito nga kilo. Daghan po niya siya. Mani, kaning uban ani, kanang hanan nang gibaligya sa Facebook, kung dyan ay ning palit, hamo na lamang ihatod. Shout out, Dayko. Sa katong winter diha si Cha Matura. Mara dyan na ikaingan na ni mo ma'am. Kanang imong giingan nga, imo kong giingnan o kanang uwi ko, aw, okay na na. Hindi man di ka makarelate, labi kanang kakasinati isang nasinati. Imagine ay ka-istorya sa tao, maingon dyan uwi, kay di man dyan mo kasabot. O kanang sakit nga anxiety nga na di jud mo na ka-relate once nga di mo makasinati. Kaya ako pud sa una, sa pa ko nakasinati nga na nakaingon po kog UI, pero sa ako na nakasinati ning ko diday lalim. Sa mao nang di jud ta angay maingon nga UI kay basig moabot ra pud na nato. Ay mukalit ra ba na. Ang hinaot na lamang ko ma'am Cha Matura nga kanang di ni mo masinati pagampo na laman nga di ka makasinati og pareha sa hang sakit. Kay swerte jud ka ug di ka makasinati. Kay nakaingana ka nga uwi ko kay di ka kasinati. Ala. Suga di kuwan. Ha? Kasi ala, suga kuwan. Madura po kay paano ko kapayas na binapansin na ng Juan Kusugado. Okay na na eh. Balay po sana na gijapod karnaba. Gamit lang. Ili kay kita kung sa kan mga ko na rin. Madara pa ning uwan kaya mga basak. Dari kuan, anang nangilutak na. Pantas ba? Tama. Ay, kasi niya na. Asal yan na.
alya na. Tama ka. Mukhang kakapayas. Ay ka na ba? Nainda ko diya mo sa nagmatanay. Sa aslam na anay, musumpot ko mo kumay. Ang di ko na nandret kumangay na. Yung nakaingan na ko, bukit na aslay taon ba? Nadaw lagi. Ang susugag buwan. Ganding mapalot silong. Silungan. So hi guys, kaya niundang na makuwan dahil mag-deliver me tofu or tokwa kay nining order. So, tara na. Uban ni miss among pag-deliver. Kaya, isa-isa na may mong paninda. Basta mukitag mamiso, okay na na. Wala naman ko pa ikuan ron. Hindi naman po season sa punkan, orange. Doon na no. Anatan. Minta lang po biglain. Oh, 100 naman ko nga. Maghatod di ko sa gipa-jikas. Sabay sa amahan. Nga na amahan. Kada to, umamahan. Nga na dig amahan. Oh, lisid ning amang. Haman. Anda. Ayo. Ayo. Ning ko maju galing kay kuan. Hala, nahog. Nahog singko. Bao, grabing gamaja na may gijikas. Hara ba? Wa man di jambana ata garagaling gitap lang kayo pa nagikas out. Jagang ujuan nga. Lagi nasara. Nataw na gibati. Ja. Agjang anak nag jikas gihat lagi po bali pa ang gihato 250. Dawa jud pa ilain siguro po, lisod siguro po mo anak. Wow, betul dia mengadu sama bata. Oo. Sagdira laman. Sagdan lagi kan ngau. Mungkin setengah orang ni. Luwi pa kada ni kay ko ramading isa. Korang lagi kani ko sa jo kay gayud ako kay ginawag maju gani ka ako uto daro. Imong gini magtambal. Adto Abanti ato ginom. Nabintahan mo ka. nampi tambal linatag sa center gini. Janingan kag nining pag ambroxol, imong gikonsulta. Ha. Ning pakas doktor yung tangan nining pag ambroxol. Awa malaman. Basig ba dubli na nung? Di isa ra man pay Isa may nga sige inom. kapsul man po gan. Antibiotic to. Gawa naman po ko bapag tumanan tumar po ko ng resto nga sa kabuo ket katulo mag-id tumanan tatlaw. Katulo man to. Kasarang tumanan niya. Wala kong bati pagpakadyo kay lisod yung imong anak suladyo anja lisod pod kada lisod pod. Madin tag mga kwarta anta kay mang malibre tanan ja. Pareha. Ako kaya Nadi na may tudo dari. Nasakit. Oh. Nasakit si Jan, jawa si Jay. Kauban dari sa bahay, ja karing amang.
Agamang kay naglain man pud mo ni jang bahay na. Ja, baw lahi ra ning laki nga anak. Ja. Labi na pag amang. Hala. Guys. Ayo naghanang sili na ah. Colorful lagi siling amang. Naghanang sili. Na, marami sili yan naghana ah. Ja. Naluoy yung taon ko. Naluoy dyan ko. Kan. Dami na rin. Lagay niya. Wah, naluoy lagi ko nagtanaw nito. Wala, ni mo masakdan na niya. Ibilin doon. Ayaw. Ayaw maganda. Ayo. Ayaw, ano yung taon ay? Ano? Lang. Mas milan eh. Ibilin. Ibilin na. Yung rambutan na. Bisag men, bisag men kadi basta ang ginuliyot just down sa Ginoo man hindi. Ta? Hindi gudi, ano ay badi. Apilig cheese. Cheese. Lagi cheese pandesal ba?